ilang simbahan na gitawag og A Night of Glamorous Talent. Si Pabalati ning ingon na ang tuyo sa mga batan-on mao ang pagtabang sa simbahan kay usaman kadto ka fundraising na kalihukan o pinaagi sa maong presentasyon. Mahagit ang mga batan-on sa syudad sa San Carlos sa pagdiskubre usab sa ilang mga talento para ila usab na magamit sa kahimayaan sa atong Ginoo kay tungod kalabanan sa mga batan-on ang masalaag sa lahi nga dalan. Katong last Sunday, programa to siya sa ato ang mga pamatan-on diri sa Ecto San Carlos o gitawag to nila A Night of Glamorous Talents. Ang purpose na niya to mao nga una gusto sila makatabang sa simbahan, so usa ka to siya ka fundraising na activity nila o ikaduha pinagi sa maong presentation ilahang ma-discover ang ilahang mga talents o gikan ni ana ilahang ma-enhance, ilahang mahanas ang ilahang mga talento aron ilahang magamit sa alang sa kahimayaan sa atong Ginoo. O ikatulo ang tuyo nila nga aron nga ma-challenge nila ang ato ang mapamatan-on sa syudad nga instead of moadto sa mga dili maayo nga kalihukan ilahang makabig pagpaduol pagyud sa Ginoo pinaagi sa ilahang mga presentations. Usa sa ato ang nakita di sa San Carlos mao nga daghang nga mga pamatan-on nga misguided sila, mga taga-misguided tungod kay na-involve sila sa daghan nga mga bisyo o niya na-involve sila sa mga kalihukan nga dili maayo. So bilang kita nga naa sa simbahan nangita tagpaagi nga ang atong pamatan-on madala nato sila sa padulong diha pakigsuod sa Ginoo. Ang Ectos usa ka Griego nga pinulungan ug nagpasabot kini nga Jesus is the Christ, the Son of God, our Savior. Dugang pa ni Pastor Pabalate.